Okay, brothers and sisters, na po tay tubagon karon nga issue sa pagtuo mahitungod sa ribulto. Okay, na ako i-post sa social media ato ning i-explain tagaan na to og katinawan kay kung di ta makasabot ani base gyud sa gitudlo sa simbahang Katoliko mo apil puta sa mga dili Katoliko sa pagsaway sa mga ribulto nga Katoliko, labi na kung doon natin mga debosyon nga mogamit ta og mga simbolo o mga larawan o ribulto na sinayop ni sa mga igsuon natong nahimulag kun dili mga Katoliko nga nahimo na kunong Diyos-Diyosan ang maong mga ribulto og sa ingon sayop na kay gidili mangyud na sa Biblia ng pagsimba og mga Diyos-Diyos. Atong ipakita sa ninyo kining akong gipost ninyo nga kung dili ta kasabot ani mahimong usap ta sa musaway sa mga ribulto nga Katoliko. Kaniyo mo ni akong gipost sa social media. Bisan unsang ribulto basta himuong Diyos-Diyosan bawal. Bisan unsang ribulto nga wala gihimong Diyos-Diyosan dili bawal. Okay. Kana gong naasa napulo kasugo nga ang Dios ga dili og ribulto. Ang buot ipasabot ana kung himuong Dios. Kay sa bersikulo 3 sa Exodo 20 daan naman nga nagpasiuna siya nga dili magbaton og laing Dios. Di modo kung maghimo tag ribulto bisan unsa dayon atong iukbuan o simbahon ningon nga Dios, bawal gyud na. Sa laing bahin kung maghimo tag ribulto basta dili lang himuong Dios o Diyos-Diyosan, wala kini gibawal. Unsa may puribana. Ang Dios mismo ga sugo sa Biblia nga maghimo og ribulto. Gisugo niya si Moises pananglitan sa Exodo 25 tudling 17 hangtod sa 22. Okay, atong makita diha atong mahibaw-an nga naman nga gapahimo ang Dios kung absoluto nga gidili ang paghimog ribulto. Gipahimo niya si Moises og duha ka larawan sa kiruben o anghel ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. So kung absoluto nga gidili ang ribulto, nga naman ang Diyos nagpahimo. Sa Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20, ang templo ni Solomon niadto templo sa Dios sa panahon ni Solomon gihulagway gyud ganaagyoy mga larawan sa kiruben. Naong gyud sa tao. Naong gyud sa tao din napagani larawan sa usa ka leon. Amo ni mo pamatuod na to sa kining atong gipost nga bisan unsang ribulto nga wala gihimong Diyos-Diyosan dili bawal. O mauna kanang sa Ezekiel 41 15 hangtod sa 20 na ay ribulto o larawan diya sa leon. Wala man na gihimong Diyos-Diyosan, so wala na gibawal. So mauna ang gihimo ra gyung Diyos-Diyosan maoy bawal. Niya kanang mga ribulto nato sa Katoliko wala man na gitudlo sa mga pari nga himuon nato ng Diyos-Diyosan. By the way, unsa man ang Diyos-Diyosan? Kanang Diyos-Diyosan kana bang giisip nato nga Dios unya dili tinuod. Panalitan kanang ribulto maghimutag ribulto sa baka. Dayon atong huna-hunaon nga kanang ribulto sa baka mao nay Dios. Unya dili man na Dios. Kanang baka dili man na Dios. So mahimo ng Diyos-Diyosan kay ato mang giila nga Dios, gitratar ingon nga Dios bisan dili Dios. Kay kanagong Diyos-Diyosan dili tinuod nga Dios. Pero kudanang mo unsa may kasamahan ana basta dublihon gali nato ang pulong mayon tag doktor kay dili tinuod doktor. Pusil-pusil kay duaan lang di tinuod.
Kana pong Diyos giila na to nga Diyos o gitratar na to ingon nga Diyos bisan dili tinuod Diyos. Mo na Diyos-Diyosan. Ang mga larawan sa Katoliko wala na gihimong Diyos. So dili na Diyos-Diyosan. Nakaroon na atay gi-post pod sa laing laing gi-post na to sa social media atong gitandog tong gi-post pod sa usa ka dili Katoliko, kung ako malimot usa ka Seventh-day Adventist. Mao ni iyang gipakita. Nadriyo na ay pagsimba ni og Diyos-Diyosan kining naay marka nga noon. Dili ni pagsimba nga Katoliko kay Diyos-Diyosan man ang gisimba diha. Pero sa ubos sa picture na ay larawan diha o ribulto ni Jesus Christ nga ang iyang kulor itom, then gapas-an og cross nga itom. Okay. Now, kini nga picture gipakasama ni siya. Gihimo ning o gihalin tulad ba, gipakasama sa pagsimba og Diyos-Diyosan kining pagsimba sa mga Katoliko ni Kristo nga anaa diha gaatubang sa larawan ni Kristo nga naghulagway nga usa ka Nazareno. Okay. Now, sakto ba ang mga dili Katoliko sa ilang huna-huna ani nga parehas ra ni pagsimba nga idolatry? Now, dili pagsimba nga idolatry ning sa ubos. Nga naman, kay kinsa man ang gisimba ani? Si Jesus Christ. Okay. Si Jesus Christ angay man simbahon. So mao na dili ni siya idolatry. Dayon kining sa taas, kanang sa taas, idolatry na kay Diyos-Diyosan man na. Dili man na matuod nga Diyos unya ilang gisimba. So mao nang idolatry na. Kay kana laging sin o sala nga idolatry, kana bang imong gisimba ang dili angay simbahon? Ang simba nga gipasabot nato dinhi kanang latria, kanang pagsimba nga sa Dios lang. Okay. So klaro kayo nga matawag nato og policy of equivocation ang gihulagway sa picture, no? Kay ipakasama man ang pagsimba og Diyos-Diyosan og pagsimba ni Kristo. Dili gina parehas. Kay ang pagsimba og Diyos-Diyosan bawal yun na. Sa sugo sa Dios nga dili magbaton og laing Dios. Kining sa ubos, kining pagsimba ni Kristo, dili na siya pagsimba og Diyos-Diyosan kay dili man Diyos-Diyosan si Kristo. Di ba? Angay man simbahon si Kristo. Unya tingali, kay tingali mao gyud ang hunahuna sa mga dili Katoliko ani nganong mugamit pa magribulto. Dili man dautan ang paggamit og ribulto basta ang ribulto gasilbi lang figure o representation. Kay dili man bawal ang paghimo og representation. Example, ang Holy Spirit. Unsa may makita nato sa Biblia nga dunay butang kanang binuhat lang pero ga-represent sa Holy Spirit. Example, kanang salampati. Kanang salampati pwede natong himuong representation sa Holy Spirit. Ang salampati dili na Holy Spirit, pero mahimong gamito nato pagpunting, pagpasabot, pag-represent sa Holy Spirit. Maupod, kanang ribulto nga Nazareno nato sa Katoliko, ang girepresentahan ana, ang gipasabot ana, ang gipunting ana, ang gipigure ana si Jesus Christ. Mao na. So dili na dawtan. Unsa pa may example sa Biblia nga biblical ang paghimog representation. Basta di lang himong Diyos-Diyosan. Okay. Kanang anghel o kirubin lagi. Ato na ning gihisgutan nga ang Dios kapahimog larawan sa kirubin. Unsa may function anang larawan sa kirubin? Representation sa mga anghel. So, pwede nga si Kristo, labi na kay nakita man to si Kristo, mahimuan na siya representation. Parehas ana.
So mao na dili na siya pagsimba og Dios-Diosan. Kay si Kristo kung atong gisimba, tinuod man siya nga Dios. Gawa sa mga iglesia ni Kristo. Separate topic lang po ni kung atong i-discuss ng pagka-Diyos ni Kristo. Kung atong tubago ng mga pagsupak sa pagka-Diyos ni Kristo. So kining atong explanation, muhaom lang ni pod sa kitang mga Kristiyano nga nagtuo ni Kristo nga Dios. Okay. Nga si Kristo angay simbahon. So kining Nazareno na to nga imahe niya ga hulag o ga punting man o ga figure man ni Jesus Christ nga Dios. So angay simbahon. Nya kanang sa taas kanang pagsimba og Dios-Diosan, kung naamang gali na girepresentahan, naamang gali na gitumong, dili gyud na si Kristo, dili pod ang Dios, di ba? So larawan ko na sa nang larawanan na. Di ko kasigurado kung sana. Kung gihimo mangalit ng figure, pero wala na siya ga figure o gatumong sa Dios. So Dios-Diosan ra gyud na, di ba? Gihimo nila ng Dios God kung atong tanawon sa history, unya dili man na Dios. So mahimong Dios-Diosan. Pero kining sa ubos sa picture, si Jesus Christ man ang gipasabot ana. Figure man na ni Jesus Christ ang gahulagway na ga picture na siya o ga handom na niadtong si Kristo nagpasan sa krus. Nya Dios-Diosan na si Kristo nga matuod man nga Dios si Kristo. Di ba? Tingali mo ingon po sila nga nganong ituman. Now dili ko ka detalye objectively kay nalimot ko sa explanation nganong dunay paglarawan ni Kristo nga itom ang iyang kulor. Pero sigurado ko nga dili na daotan. Kay kung moingon kag ihulagwan nato si Kristo nga itom ang iyang kulor, then imo na dayong mamaliitin o murag imong ipaubos, dili na siya maayo kay mulutaw man nga maparehas ta atong mga puti sa una sa Amerika, mga Amerikanong puti nga ilang gipakaubos ang mga itom. Mao na nga luoy kayo ang mga negro sa una sa Amerika. Pero niabot ang panahon, nalimot ko atong inilang tao nga pinaagi niya, giwala ng discrimination sa mga itom. But ipasabot, kinahanglan ipatas yun na to. Pantay-pantay lang yun. Tupong lang yun ang atong panglantaw sa mga tao. Manigro man siya o maputi man siya. Ningon ana. Diri po, no? Kung si Kristo dinhi gihulagway sa Nazareno nga itom iyang bulok, dili na to na mauton og sabot. Ato lang na siyang kuhaan og mensahe. Mahimong ang mensahe ana nga buot ni Kristo nga dili nato ipaubos o dili nato mamaliitin. Dili ba ingon mga dili ba ta makaminos sa mga tao nga ang ilang kulor itom. Ingon ana nga bisan unsang kulor, maputi man, maituman, ma-brown man, dili nato na mamalaitin o sa pilay na dili nato ikaminos kay parehas ra ta atubangan sa Dios. Pero nahinumdum ko atong iglesia ni Kristo nga akong amigo na ingon siya unya nganong itumang yun ato pa pwede po ay mamaliitin tong mga brown o puti, dili lagi. Itom lang nang example na to diha kay kasagaran yun nga daog-daogon sa mga magdaog-daog kana man yung mga itom, di ba? Bisan sa atong kining sa nahinumdum ko sa eskwelahan sa una na ato'y classmate na mo nga inana lagi itom ang yang pamanit burag negro. Ang uban akong mga classmate, lain ang ilang pagtratar atong ito, mura bag ipaubos nila na dili na maayo. Dayon, sa lain pong nahibawan ako, kung ako makalimot, tungod kay ang kahoy niyadtong naghimo og larawan ni Kristo o ang krus nasunog. Nasunog ko no mo ng itom. Then, og unsa pa historical basis ana nganong itom dili na ko kadetalya ana kay nalimot ko atong naay nag istorya mahitungod sa historical
historical nga rason ngano nga naingon ana. Basta sigurado ta nga dili na pagmaot sa mensahe. Gani nagpahinumdum pa na nato nga bisan pa og itom ang pamanit sa atong mga igsuon dili nato ipaubos kay si Kristo naa gihapon diha. Mao po ni gipakita sa atong larawan o ribulto ni Kristo nga ang iyang kolor itom. Nga dili unta magmaot ba atong hunahuna kung itom ang iyang kolor diha. So, kinsa man ang mga musaway dayon nato ana be. Kung ang atong paglarawan ni Kristo sa Nazareno, nga itom, kinsa may magmaot dayon ang hunahuna ana, syempre katong mga dili Katoliko nga nagsaway sa debosyon sa Nazareno. Nganong Nazareno tuod, alang niya itong mangutana nganong Nazareno, pagpahibalo na nga si Kristo iniadto, ang iyang hometown Nazareth. Pares guna to mga Pilipino, nganong gitawag mo tag Pilipino, kay naata, taga Pilipinas ta. Si Kristo pod, taga Nazareth. Okay? Nang Nazareth. Nazareno si Jesus Christ. Mao na. So atong iklaro ninyo ha nga dili na pagsimba og Diyos-Diyosan kanang sa ubos nga paghulagway sa picture. Ngano kay si Kristo tinuod nga Dios. So kung atong gisimba siya, dapat lang. Mao na. Dayon nahinumdum ko atong sa laing video nako, ako lang pong usbon nga nganong na may mga Katoliko nga magdumog na, magilugay na nga kanang murag panatiko na gyud. Akala wala nagitudlo sa simbahan. Wala nagitudlo sa simbahan. Dugang-dugang ra na nga mga pagbati sa mga Katoliko nga gahimo ana. Ako dili ko mo advice og ingon ana. Dayon natoy usa ka sabadista pud nagingon ako nganong wala man na badlonga. Now kung wala na mabadlong, siguro maingon lang nato nga failure na sa mga nagdumala. Pero dili na sabton nga sayop ang tinuod nga mensahe ana gumikan sa dunay nagbuhat og sayop. Dili na. Ato lang nang isipon nga paghugaw-hugaw lang na sa atong pagsaulog. Mao nang na. Unya pod nahinumdum ko do naman gyud puy mga pari nga ga badlong ana or unsa na ga warning gyud, pero wa pag yun na mao na pag yun gihapon. So ambot ugon sa kay kasulti po sa mga pari about ana, basta kay sa ako rang reflection ang atong simbahan karon at present dili gid siya lunlon hapsay. Naagi mga apan napagay daghang mga problema sa pagsaulog po dingon ana dili ma-perfect. Kay naamon di mga sakop ka maghinubra ang ilang hunahuna og pagbati nga wala na masubay sa unsay gigitudlo sa simbahan. Siguro matawag nato og failure siguro pod ang uban nato nga mga nagdumala mao nang ingon ana ang sitwasyon or gahi lang yung kag-ulo ng mga Katoliko ha. Okay, naman ko yung nadunggan po nga pare nga mga gahi mo guna sila gulo. Gitudluan naman na sila pero magbuot man yun. So ingno na lang nato nga mga Katoliko na silang gahian jud gulo. Okay. Pero ato lang iklaro nga ang simbahan nagtudlo og insakto nga maayo nga pagdebosyon. Now kung do naman gani magbuhat yun og dili maayo, ingno na lang nato nga lisod yun nato pag-perfect sa Kristyanismo diri sa kalibutan at present. Okay, wa may perfect nato po siguro. Bisan gani kita nga wala gahimo ana, dili man pud matawag nga limpyo na gyud ta. Naaman po yung mga sa ubang buhat nga masayo pud ta. Yun na pud. So sa pagdebosyon sa Nazareno, bisan gani ka ng sinulog, dili lang gyud ta ba nga mag-expect ba nga hapsay gyud tanan o perfect. Nganong dili gyud na ma-perfect kay kita nga mga sakop dili man perfect, di ba? Mahimong ikaw sakto ang imong pagdebosyon ana, pero sa ubang bahin sayo po ka pananglit sugarol ka or bisyoso ka,
naman po dili mo apil og ingon ana nga debosyon. Nga dili mo apil og dumog sa Nazareno pero lahubog. Diba? O kanang sige sa sugalan ug unsa po ng mga buhat nga dili maayo pod nga ilang gibuhat. So ingon ana lang na nga kanang atong pagdebosyon nga maayo unta ang tumong ana kay si Kristo gyud ang gisimbaan ng kanang atong pista sa Nazareno. Kung na may dili maayo nga makita diha, pagpahibalo lang na nga dili pa gyud ta perfect. Ang simbahan sa yuta karon dili gyud perfect. Kay masawayan pa man. So mao bitaw sa akong programa sa radyo, akong gihangyo ang mga Katoliko nga magtinuod unta ta. Kay kung sagol-sagulan natog dili maayo ang atong mga debosyon o pagsaulog, gahatag tag rason sa mga igsuon nga nahimulag sa tinuod nga simbahan sa pagsaway nato. Murag gisugnuran nato ba ang gisugnuran nato ang problema. Nga ang problema ra unta sa mga igsuon natong nahimulag nganong nibiya sila nato kay wa sila kasabot sa atong mga pagtulunan, gidugangan nato ang problema. Ngano man kay kitang mga Katoliko nga wala magtinuod sa atong pagtuo, sagol-sagulan natong binuang mga dili mao, gasugnod man hinuon ta sa diferensya. Kay gahatag man ta og rason sa mga igsuon natong namiya nga mosamot og saway nato. Di ba? Pero sayo pod ang mga dili Katoliko nga ilang pasanginlan ang relihiyong Katoliko o pagtulon ang Katoliko. Kung doon na may mga Katoliko ang wala kasunod. Kay parehas gud anang kanang mga Katoliko nga naas prisuhan. Na may moingon nga Katoliko nga daghang mga Katolikong daotan dias prisuhan. Anong pasangilan man ang relihiyon nga wa man magtudlo ang relihiyong Katoliko sa ilang gibuhat nga daotan maunang nga priso sila. Diba? Katong na viral nga video diya sa social media nga ang lolo og ang kanang iyang apo nga mura sila gadibate, niingon ang lolo nga Bibi, sa Katoliko pa ko ni adto bisyoso, daghan kay kog bisyo. Giingnan siya siyang apo nga paghilom dia lolo. Gitudloan ba day mos pare? Wa man nagtudlo ang pare nga magbisyo. Sakto ang bata. Di ba? Di na to pasanginlan ang relihiyong Katoliko. Kay mao man ni original nga Christianity kung subayon na to sa history. Now, nagani mga Pilipino nga ilang himuong example tong mga Espanyol sa unang mga Katoliko nga dunay dili maayo o gawi, tinuod man na di na to na inigar. Kay ang Christianity madaugon man yun, meaning daghan yun mga convert nga kanhi mga pagano pero dili man yun ma-perfect. Bisag na convert na sila, dili nila ma-perfect ang ilang pagka-Kristiyano kay masagol-sagulan man og mga personalan pod. Bisan man gani dili mga Katoliko na ako'y nakita, bisan mga iglesia ni Kristo ni Manalo, naaman dyo'y mga isyu po na sila, nga gani ka ng mga sakop nila nga mutulig bagbag, ipang tiwalag nila kay naaman gimutulig bagbag. Di ba? Singon na mga katsila po sa una. By the way, nga nung nahimo mang Kristiyano ng mga katsila, nga na may mga maot o istorya na sila. Di ba? Itanaw na to ang Biblia. Bisan sa Biblia makita na to nga na Christianize gyud ang Espanya. Tanaw na to dang si Pablo nakaabot sa Roma. Dayon nagisgot siya nga muadto pud siya sa Espanya. Nasa Roma 15 kung ako masayop. So na Christianize gyud ang Espanya mo nang Katolisismo. Katolik wa may lain kung subayon na to sa history nga tinuod nga historical good Christianity, kini man Katolisismo nga naabot sa Roma, naabot sa Espanya, dahil naabot diri sa Pilipinas niya itong 1521. So dili ta mag-expect nga tungod kay Christianity ang gidala nga hapsay na tanan. Dili gina mahapsay kay dili man lagi perfect ng mga katsila. Dibi na katong mga dato, mga politiko, for example, may gobernador, yun na din. Kung mupatigbabaw ang ilang mga personal, ilang pagkatawhanon, siyempre mahugawan yun ang simbahan kay mga Katoliko man sila.
Pero dili na to pasanginlan ang simbahan nga gisugdan ni Kristo o ang pagtuo gumikan sa mga sakop o mga leader ba nga gisagol-sagulan nilag binuang. Kay bisan panahon sa 12 ka apostol, katong gibuhat ni Judas o wa man to'y apil sa pagtulon-an Kristiyano, pero nganong nahimo man gyud niya. Di ba? Gani si Pedro, gihimong leader, gihimong representative ni Jesus Christ. Pero bisan pa niya na taliwala sa dunay nahimo pong dili mao si Pedro nga iyang gilimod si Kristo. Then nakapamulong siya di mao. Pero gani wala pagali bakwi ang gisango niya nga katungdanan nga mao ang pagka-representative katong iyang sa dihang giingnan siya ni Kristo katong taliabot ng mukayab si Kristo sa langit sa Juan 21:15-17 giingnan si Pedro, atiman na ako mga karnero. Sa to paghimo sang universal pastor. Sa to pa universal pastor. Giterminuhan nato og pope niadtong ika-unom o ika-unom o ika-7 siglo mga diha dapit. So, mauna ang atong tubag. So, sa pagtapos mo ingon ko, fallacy of equivocation ang gipakita sa picture. Nga naman. Kay giparehas, gipakasama ang dili sama. Mao man ibot ipasabot anang fallacy of equivocation. Okay, na dito yung utanan ako. Unsa may ibot pasabot anang fallacy of equivocation? Kana bang sayop sa pagpakisama kanang muhimo kag kasamahan, muhimo kag example nga iparehas nimo unya bisag dili parehas. Kanang nasa picture dili man gyud na parehas. Kay kanang sa taas paghulagway na siya og idolatry, sala nga idolatry kay ang gisimba diha Diyos-Diyosan man, dili man matuod nga Dios. Pero kanang sa ubos ang wala na kanang dili na parehas atong nakita nako sa Quiapo nga nagiluganay nga murag kanang murag formal ra na. Kana may sakto nga kanang pagdebosyon nga murag igora na ga prosesyon dala ang imahe ni Kristo nga nagpas-an sa krus. Kanang gipakita sa picture dili gyud na siya dautan. Wala na masaguli og binuang kanang naa, pero katong ubang mga naa sa video nasagulan tog dili mao murag panatiko to kanang hapit na gali magdusmog na gyud din magiluganay na hangtod mga nanay mga matay ubot og nabay nga matay o dayon nanay nga disgrasya ag ilog-ilog nginana kato panatiko na to nga buhat. Mao toy gipasabot na to nga dili maayo sa pagdebosyon. Siguro maingon na to nga nagkulang siguro ang simbahan pagpahinumdom o mao na failure to sa mga leader nganong naapaghapo ingon na nga dili man na mao. Pero dili na to tabunan nga taliwala sa sayop na insakto. Mao na nga dili na to lahapon pres ani kaning gipakita sa ubos. Igor man na sila ga prosesyon sa figure o representation sa pagka-Nazareno ni Jesus Christ. Diba kay ni agi man ito sa pagka-Nazareno kay taga Nazaret gud siya. Gihulagway lang diya na nagpasan po to siya krus. So paghulagway na ni Kristo, so ang gisimba diha nato si Kristo dili Diyos-Diyosan kay dili man Diyos-Diyosan si Kristo. Kanang iyang rebulto diha figure lang, representation lang. Dili man lagi daotan ang paghimog representation o mga simbolo. Nasa Salmos 74:1-9 nga ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Mga butang man na. So, pwede kahimuag representation ang pagkamao nga angay tahuron o angay simbahon. Sama anang Espiritu Santo, pwede man ato representahan og kanang salampati. Ang kanang pagkabata ni Kristo, pwede na to na himuag representation o souvenir nga kanang Santo Niño nga larawan o ribulto. So, kung magsayo-sayo po ta atubangan sa Santo Niño, dili po na sa idolatry. Kay, kinsa man na si Santo Niño? Si Kristo man na. So, dili na magsimba og Diyos-Diyusan. Kay dili man Diyos-Diyusan si Kristo. Matuod man siya nga Diyos. So, dili na to ipakasama po ang debosyon sa Santo Niño o kanang naada sa larawan sa ibabaw. Nga, klaro man ang Diyos-Diyusan. So, I hope na muundang na unta ang mga dili Katoliko sa ilang sayop nga pag-comparison o paghalintulad. Okay, hangtod sa sunod higayon, kini si Veritas.